Mga igsuon, kitang tanan, o matagos sa kanato, aduna gayoy mga kalapasan. Managlahi ang atuang mga kahuyangan. In other words, kitang tanan mga makasasala. Walay perpekto niining kalibutana. Apan ang nakapabugat lang tungod kay ania kita sa kalibutan nga mahukmanon. Ania kita sa kalibutan nga ang sala ang kanunay lang gibantayan. Ang sayop sa uban ang kanunay gibantayan. Mao kini ang gipadayag sa mga pagbasa karon. Apan taliwala sa tuang mga kahuyangan, taliwala sa tuang mga kalapasan, kinsa man ang atong tigpanalipod, kinsa man ang nagprotektar kanato. Sa unang pagbasa atong nadungog, nga si Susana gihukman sa kamatayon. Apan ang Dios nagpataliwala pinaagi ni Propeta Daniel. Diya usab sa Ebanghelyo, dihay babae nga hisakpan sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo nga nanapaw. Ilang gidala sa tubangan ni Jesus. Aron unta hukman, pinaagi sa pagbato, hantod mamatay. Apan unsa may gibuhat ni Jesus? Unsa may gitubag ni Jesus? Kinsa ninyo ang walay sala, mao'y paunaha pagbato kaniya. Apan walay nakahimo sa pagbato nganuman. Kay silang tanan mga makasasala. Usahay kusog kay tang muhukom sa atong isig katawo. Usahay kusog kay tang mangita sa sayop sa uban. Ug dali ra kay kitang makahukom nga walay pagtan-aw sa tuang kaugalingon. We judge others according to our standard. Panuwa ta magtan-aw sa tuang kaugalingon kun unsa pud ta pagkabulingon. Usahay mas istrikto pa kita kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo karon naghatag kanato, nagpaila siya kanato kung unsa sa ka mahigugmaon pinaagi sa mga pagbasa. Ang iyahang kaluoy ug kaayo maoy atong panalipod diha sa tong pagkamakasasala ug pagkahuyang. Ang iyang gugma maoy nagprotektar kanato batok sa kadautan. Munang kanunay kita nga mudangop ngadto sa Dios. Ang Ginoo gigamit niya ang atuang pagkahuyang aron kita malig-on. Iyang gigamit atong pagkahuyang o atong kahuyangan aron kita malig-on diya sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Apan ang demonyo iyang gamiton ang atong kusog aron kita mapukan. Ingon ana ang pamaagi sa Dios. Kita mga huyang apan gigamit sa Ginoo atong kahuyangan para kita malig-on. Ang demonyo gamiton niya ang atong kusog aron kita mapukan. Munang ato kining hinumduman makaigsunan ko ni Kristo. Mabitaw nang ang Dios kanunay nag-awhag kanato. Higugmaa ang tawo ug kasilagi ang sala. Mao kini ayang hagit kanato. Higugmaa ang tawo kasilagi ang sala. Mao kini ayang gibuhat dinhi sa babaye nga nasakpang nanapaw. Babayi, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mga igsuon, diya sa sakramento sa kumpisal, mausab kini ang gihimo sa Dios kanato. Sa dihang mangayo kitag pasaylo ngadto sa Dios, sa dihang maghinulsol kita sa tumang kasalanan, ang Dios mingon kanato, lakaw. Ayaw na pagpakasala. Human sa absolution sa pari, o sa mingon sa pari, go in peace. Meaning to say, lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Paningkamot sa paglikay sa mga butang nga mo'y magdala nimo ngadto sa kasalanan. Kay ang Dios nagbag-o na kanimo, ang Dios nagpasaylo kanimo.
Busa maning kamot usab kita sa pagbag-o sa tong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ingon anak ka mahigugmaon ang Dios. Bisan pa man sa atong pagkamakasasala, gipasaylo kita niya. Bisan pa man aduna say katungod sa paghukom kanato diha-diha dayon apan wala kini niya gamita. Hinunua ang iyang gugma kaayo ug kaluoy mao yang ipatigbabaw alang sa tawo. Sa samang paagi unta ingon ani usab unta kita. Dili unta kita daling muhukom sa tong isig ka tawo. Hinunua higugmaon nato ang tawo ug tabangan nato ang tawo nga makagawas diha sa sitwasyon sa sala. Dili nato iduot, dili nato tabagag duot, hinunua tabangan nato nga malingkawas diha sa kadautan. Mao kini ay kapahimuot sa Ginoo nga magtinabangay kitang tanan, isip mga igsuon sa mata sa Dios, isip mga Kristiyanos. Nobody is perfect. Kitang tanan mga makasasala. Busa nagkinahanglan kita nga magtinabangay kanunay o nagkinahanglan kita sa panabang sa Dios sa kaayo o kaluoy sa Ginoo. Mga igsuon sa atong pagpamauli ato kining pamalandungan sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Wala kitay katungod nga muhukom sa atong isig katawo. Wala kitay katungod nga muhusga sa atong isig kaingon. Kay ang Dios mahigugmaon ug maluluyon. Busa makabaluon ta kitang maluoy ngadto sa atong isig katawo. Ngining panahon sa Kwaresma, hinaot unta nga pangayoon nato ang kusog sa Dios, pangayoon nato ang grasya sa pagkamanggiluluyon ngadto sa uban. Hinaot pa unta